Hello, welcome sa part 2 diri sa pag-repair sa eskwelahan sa mga diri sa Panibasan National High School. Atong tanawon ang ilang update sa mga Dios group sa ilang trabaho. Ani ay ngit-ngit. Muna ni karon ang nahuman ako 3 days pagtrabaho kisami aning balay aning room, isa sa room diri sa Panibasan National High School sa Kapsamako. Medyo kuha na ni sila karon kay nagklase na. Okay, salamat.